gidugagan sa muklo ni agi-agi raman yung tawanan noon patay ni karon. Nag-atik-atik na ni ba? O baka? Daan palagi ka, nangatik ka! Uy! Kinsa man na! Dili man ni taga-deribay! Nasaan siguro ni ba? Panigaan ako ni be! Oh no! Tayat, pantayat, tayat, pam pam pam. Hala, ay talao ba? Kalawatan siguro ni buluhangan ni bano. Ako ni duulon be. Agang piso. Uy, champa! Naan na dyo'y isa. Kini, wartaan ni ba kayo naka-insert man? Nakaluwi na talawan na, oy. Ngagaan na piliso, be. Mga na 100, angkol. Malakaw na ko, angkol, ha. Galaw-gaw. Piso naman, eh. Oh, no. Lugawat ng tawanan na isahan ko ato da. Pampayat-payat. Pampayat-payat. Hala. Pak. Ito naman di ay. Kasapan ko mamaan, eh. Mauli nilang ko, oy. Oh no! Uy, ibalik ang muklo. Siguro dugagan ko rin niya ni. Ay, kuya. Akila ko, ha. Huwag nyo kidugagan sa muklo ni agi-agi raman yung tawanan noon. Patay ni karon. Unsa man ka, angkol? Bululanan kita ni ako kidala ka karon. Ikaw, ha? Away ka ako, ha? Kuwaon ko na. Wala na 100 na ko ron. Ginagawa mo. Buluta rin ni. Uli na lang ko, oy. Tagam kitihi kayo ka. La, nagdagba si Burtuloy. Makakita ang siguro ning tawhana ni. Nag-atik-atik na ni ba? Galawgaw ang tuhan na. Di man magtanaw. Kini si Burtuloy ba? Kapit pa ma-damage. Uy! Kisa man yung tawanan ni? Bago pa na idarya ba? Oh no! Luuya tawanan oy. Di ba siguro kita ng tawanan ni? Luuya ni mo kuloy. Ipalit ang pagkaon, Kol. Luuya po ni mo, oy. Hey, Kol, batos ako. Ipalit ako ni ko ano niya. Soktong. Hala, nakuha ni atag ni Angkol. Uy, ni atik na siguro si Angkol ani ba? Lipaton na ko ni be, basig modus ni ba? Hala, nakuha ang kwarta ni Angkol. Uy, kambiyoan ako ng 100 ani be. Uy, kini kay bata. Ako yatag ani ron kay wala man nakabaloon sa kwarta. Ara soktong na po. Ginagawa mo. Matay. 100 naman ni bay. Dapat 200 naman ni matay kampiyon sa bata pag-agi ganina ba? Saan ko ato da? Tapos ilang puson ako ni kay para di na ko maisa sa mga bata karon. Galaw-gaw. Ingambak ang 100. Ingambak ha? Matay. Di man madakpan. Binuangan di kuha ni ba? Karon kawanan nila ka. Paduol ka dakpon na kabe. Oh, di nyo orang nila ka. Galaw-gawa. Di nyo madakpan yung 100 ba? Nakita ka sa 100, Kol. Ay, galaw-gaw na isahan ko da. Daan palagi ka, nangatik ka. Nakita ka ni Pisag kwarta, Kol. Go, Kol. Kasi pati yung patakan na isahan ko ni mo. Puro taga-bataan ka be.